Maayong buntag sa tanan nga mga kahigalaan ug sa atong mga kaigsuonan sa kutob sa mabutan nining atong pagtuon. Sumala sa atong gisaad kahapon, karon maghahatag kita og pagtuon bahin sa mga ginakaon sa tawo karon nga panahon. O bisan pa sukad kaniadto. Mayong buntag sa atong mga kahigalaan sa tanan nga maabutan niini sa bilog nga Pilipinas. Mayong buntag. Salamat kaayo sa halos sa mga nagatan-aw sa ato nga video. Sa akong natan-aw diha, murag ni kabat na sa sobra 10,000 ka mga tao ang nagtan-aw. So, okay na, may duha o tatlo ka tao, upat ka tao ang makakita, makatan-aw sa kamatuoran gikan sa Biblia. Malipay na ta. Ay basid pa di ay nga ang mga makakita sa kamatuoran nga atong gina sugilon maka talupangod kung sa Hilonggo pa, sa Cebuano pa maka matikod, o makatimbang-timbang sa ilang pag-alagad sa Ginoo. So, nanintak na sa kabuntagon mga higala ug mga igsoon ato kini nga pag sugdan ang atong pagtuon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Magapangamuyo kita. Gamhanan silimbahon namo nga Dios, Ginoo nanintak na sa kabuntagon, diha kanimo gidabalik namo ang among pagpasalamat ug pagdayeg. O nagahangyo kami, O Dios, nga ikaw ang magatabang o pagapanalangin ka namo o makahimo kami sa pagpasabot sa kamatuoran sa mga katawhan. Salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kagabi mga higala ang akong account hapit gi basta hapit lang mawala. Ay siguro na ay mga naga-report ay dili sila ganahan nga maminaw sa kamatuoran nga gikan sa balaan nga kasulatan. So ang akong hangyo sa mga makatan-aw niini nga dili ganahan sa kamatuoran gikan sa balaan nga kasulatan, escape lang ninyo. No, i-scroll lang. Ayaw lang ninyo pag tan-awa kay basig masakitan ka. Ug basig kahibalo ka unya sa kamatuoran. So, i-scroll lang, ipadayo agira, ayaw lang tanawa. Kung murag sakit kaayo para sa imuha. No? Mao nang akong hangyo lang sa tanan nga mga kahigalaan nato nga mo makakita niini. Unsang orasa man nimo makita. Hangyo ra nga kung dili ka ganahan mo tan-aw tungod sa mga kamatuoran nga imong makita, ayaw na lang tanawa. No, ayaw na lang tanawa mga higala, ha? So, padayon ta sa pagtuon, mayong buntag sa atong mga kaigsuonan sa nagkalaing-laing dapit. Ikan sa Bayawan, Kalumbuyan, diha sa Tadtog Mabinay, Tadtog sa Escalante, dinhi sa sakop sa Kabangkalan, mayong buntag kaninyong tanan, mayong aga sa tanan nga mga kauturan. Diri sa Sipalay, mayong aga sa tanan nga mga kauturan diri. Sa sini nga Domingo, magapadayon kita kag karon sa gabi magasugod ang krusada, ang wali. Ang crusade magasugod sa karon sa gabi dinhi sa Coverport sa Kabadyangan.
Mayong buntag sa aton mga kauturan dira sa bahin sa Pinaginpinan. Akong mga pamilya dira sa Asok. Musta kamuda? Sila Ninita, Pilayo, Gaspar, Panaligan, mga iban pa da nga mga pamilya. Kamusta? Maayong aga sa inyong tanan. Maayong aga kay Richard Gomez, kay Brother Richard Gomez nga taga Ilihan, tagawad sa Barangay Ilihan. Kamusta, Brad? Mayong aga lang dira sa inyo. Ang una nga aton hatagan sang pagtagad sini nga aga mga kauturan, mga kaigsuunan. Atong makita diha sa ibabaw nako na ikalbo diha nga tao. Kini siya murag magsulti, murag padali-dali. Mao ni siyang tawhanan nga kung magsulti wala usa huna-huna, wala usa niya murag wala niya analyze maayo ang iyang isulti, direkta na lang dayon. Usa sa mga gisulti niya diha, daghan kuno siyang kailang nga mga Adventista wala gasunod sa Biblia kay nagabuhi og kuring, gabuhi og iro, nga dili man ipakaon. Paminawi karon higala ang ato nga pagatun-an para masabtan nimo, ha? Kay kung ako ang pasultihon higala, bisag baboy, pwede mi muhikap. Mubutoy din mi kabuhi sa baboy, pero dula-dulaan ra nimo, imurang himuong dulaan. Dili nimo pwede nga kaunon, dili nimo pwede nga ibaligya, himuon nga negosyo para nga kalanon, dili. Kuan lang, dula-dulaan lang, pareho sa iro. Gibuhi na siya para dili kaunon. Ang gidili diha higala kung usisa gyud ka sa Biblia, ang pagkaon, ang paghikap sa lawas nga buhi, nga patay. Pero kung buhi wala gidili. Kung buhi pwede nimo na siya nga hikapon basta buhi. Galing kay siguro basig wala kung kakatuon sa Biblia, mauna nga pataka lang ka og yaw-yaw, pataka lang ka og banat dayon nga wala ka usa aga pang huna-huna. Wala nimo usa ginatimbang-timbang pag-ayo ang imong ginasulti kung sakto o dili, mao na nga gakasipyat ka. Mao na, tambag lang nako sa imo, ha, higala. I-analyze usa ang imong isulti kung insakto o dili. Tambag ra na. So karon padayon kita mga higala sa paghisgot sa dapat nato nga pagatun-an nining takna sa kabuntagon. Dinhi ang ato nga paghisgutan bahin sa usa sa mga pagtulun-an sa Seventh-day Adventist nga dili mo kaon sa mga hugaw nga mananap. Dili mo kaon sa mga mahugaw nga mananap. Ang istorya mga higala ug mga igsoon sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, gihatagan ang tao sumala sa Henesis Kapitulo 1:29. Gihatagan sa Dios, akong basahon, sa hilunggo nga pinulungan. Kag nagsilig ang Dios, tanawa, gihatagan ko kamo sang tanan nga sagbot, nga nagahatag sing binhi nga ara sa ibabaw sang nawong sang bilog nga duta. Kag sa tanan nga kahoy nga may bunga, sa kahoy nga nagahatag sang binhi, agud para sa inyo, ini mahimo nga kalanon ninyo. Ano ang original nga pagkaon nga gihatag sa Dios sa tapos nga ang tao gitugas sa Dios, gibuhat sa Dios ang tao,
unsa ang original nga pagkaon, mga higala ug mga igsoon. Ang unang pagkaon diha, mga prutas mao gani nga ang edad sa tao ni adtong panahon na si Adan 930. Tanaw ang edad sa tao kung unsa kataas. Si Metusela 969. Tag-as ang mga edad sa tao kay ang ginakaon sa tao utanon og mga prutas. Mao na ang original nga pagkaon sa mga tao kaniadto. Hangtod nga midaghan ang tao og nahimo nga dautan ang mga tao ni anang panahona. Nahimong dautan ang tao ni anang panahona, mga higala ug mga igsoon. So tungod niya na ang Dios nagsugo kay Noe nga magbuhat og arka. O gipasulod sa Dios si Noe sa arka ug ang iyang mga pamilya, iyang tulo ka anak nga lalaki, ang iyang tulo ka umagad ug ang iyang asawa. Sa kadaghan sa tawo sa kalibutan, 8 ra gyud ang nakasulod sa arka. 8 ra ang nakasulod sa arka. Ug unya, mga higala ug mga igsoon sa insakto nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niadtong panahon na gipasulod na sa arka sa Dios ang mga mananap nga mga mahinlo sumala sa Henesis kapitulo 7 ngadto sa 3. Gipasulod sa Dios sa arka ang mga mananap nga tag-upat og tiil, 7 kabuok ang mga hinlo. Ug unya ang mga hugaw 2, laki og bayi. Tanawa ha, unsay diferensya? Wala pa ginakaon ang mga mananap, gipasulod na sa arka ang mga hinlo 7 ka laki, 7 ka bayi. Pila ka buok? 14. Grabe kadaghan sa mga hinlo. Pero sa mga hugaw, 2 ra ka buok, bayi og laki. Tanawa ha? So wala pa ginakaon ang mananap tungod sa kaalam, tungod sa ang Dios nakahibalo sa tanan nga mga butang sa palabuton. Walay natago sa Dios sa iyang plano, nakahibalo na siya kung unsa mahitabo. Mao na nga gipasulod niya sa arka tag 7 ang mga hinlo nga mga mananap. Ang mga mahinlo nga mananap. Ug niya ang mga langgam nga mga hinlo gipasulod sa arka 7 gihapon. Pero ang mga mahugaw 2, laki og bayi. Hinumduman nato mga higala, mga igsoon nga sa wala pa nga daan gi kaon sa tao, wala pa ang tao nagakaon sa mga mananap, nahibaluan na sa tao ang hugaw ug dili hugaw. Nahibaluan na sa tao ang hugaw ug ang dili hugaw. Hangtod nga natapos ang anaw. Mayong buntag, mayong nga aga kay Elmer Pelayo. Salamat sa imong pagtanaw. Salamat mga kaparintihan, mga igsoon, mga kauturan. Mayong aga. So, nagpadayon ng anaw, kag nagkalalumos ang mga tao. Kag suno sa Henesis kapitulo 9, versikulo 3 pakadto sa 4. Kita magtuon, wala kita nagdali-dali sa pagyaw-yaw tungod kay gusto nato nga ang insak ang atong ginasulti kanang maplastar og kanang kahibaluta kung unsa atong ginasulti. Kahibaluta kung unsa nga atong ginasulti. Karon, sa Henesis kapitulo 9, 3 pangad kadto sa 4, diha gitugutan sa Dios ang tao sa pagkaon og karne og mga mananap. Diha
Ingon niya, ang tanan nga butang nga nagahulag kag buhi nga mahimong kalanon para sa inyo. Subong, okay, kung sa pareho, subong sang utanon, kaangay sang utanon. Ang utanon sa una gikahatag sa Dios, ang mga utanon sa tao nga mahimo nga kalanon og mga prutas, ingon pod ang mga mananap gihatag nga kalanon nga makaon na sa tao. Sa tuyo nga ang tao na ay makaon. Kay niya ng panahona, mga higala ug mga igsoon, walay mga tanom nga buhi pagkatapos sa anaw. Pagkatapos sa anaw, wala gyud mga buhi nga mga prutas ug mga tanom nga mga utanon nga makaon ang tao. Mao na nga gitugutan sa Dios ang tao pagkaon og karne og mananap, pero luwas lang sa dugo. Luwas lang sa dugo, dili ipakaon. No? Ang dili og dili ipakaon sa Dios sa tao ni anang panahona ang dugo. Pero masabtan og kung naatay pagsabot, naatay panimuot nga insakto nga panghuna-huna, masabtan gud nato nga ang mga hinlo mao igipakaon kay 7-7, 14 ka buok, bisag ihawon pa nimo diha ang pulo, mudaghan ra gihapon na. Pero ang mga hugaw nga mga mananap, duha ra. Kung ihawon nimo ang bayi, dili na mga anak ang laki. Kung ihawon nimo ang laki, dili na pud mga anak ang bayi. So mao na nga ang simple o masabot, maintindihan nga ang gipakaon sa Dios nga mga mananap ang mga hinlo. Ang Diyos kabalo kung unsa ang mahitabo sa kalibutan, mauna nga pasulod niya sa arka ang mga hinlo 7-7. No? So, ang mga hinlo nga mga mananap mao ang gikaon sa mga tao, og makahibalo kita kung unsa ang mga hinlo ug dili hinlo. So, good morning. Salamat sa pag-share sang mensahe sa Bible para kita tanan makahibalo kag ma-remind liwat. Salamat sa imong nga pagtan-aw. Salamat, lihog lang share sa ato nga sa aton nga mga video para nga basi kun makakita man ang iban. Magani nga ginapangabay ko man ang iban, nakita na akon ang nagatan-aw sa akon nga video bilang nagatan-aw na gid daw nakasubra naman 10,000. Daw sa pulo lang katawo nga magtan-aw malipay nako. Pulo lang katawo nga magtan-aw sa video sa aton nga mensahe malipay nako. Pero kung sa kadamuon malipas malabi na gid nga malipay ta kay ang Dios basi pa lang masunod sang nagaptan-aw ang kabubuton sa Dios. So karon sa Levitico kapitulo 11:3 hangtod sa 44-43 sa aton makita diha gi usa-usa diha gin isa-isa dra nga ang mga higko nga mga kasapatan kag ang mga tinlo nga mga kasapatan, ang mga hugaw nga mga mananap ug ang mga hinlo nga mga mananap. Gisa-isay diha. Now, ang usa sa mga hugaw diha nga dili ipakaon sa Dios nga mga mananap, mao po ni siya ang gipasulod dito sa arka nga duha ra ka buok, ang baboy, mga iring, pero mga ilaga, kadtong mga mananap nga mga hugaw gipasulod sa arka duha ra ka buok, tag duha ra. Pero ang hinlo 7-7. Anawa kung unsa kadaghan ang ipasulod sa mga hinlo. Ug unya ipakaon sa Dios sa mga katawhan sa Dios ang mga hinlo.
Og nianang panahon na dinhi sa Levitico, diha sa Levitico mga higala og mga igsoon, ang gisultian diha nga dili pagpakaunon sa mga hugaw nga mga mananap ang katawhan sa Dios. Siyempre, ang katawhan sa Dios mauna ang mga Israelinhon. Mga Hebrohanon, mauna sila. Mao gani nga nagsulti ang Dios, nagsulti ang Ginoo diha sa Levitico kapitulo 20, 25 pakadto sa 26. Ingon niya diha, sa Hilonggo nga pulong basahon naton para nga ang mga Hilonggo maka-intindi man, ang mga Cebuano maka-intindi man, nakasabot man. Gani butangin ninyo sing maathag nga kinatuhay ang mga sapat kag ang mga pispis. Nga matinlo kag ang di matinlo. Hindi matinlo. Hindi kamo magkaon sang di matinlo nga mga sapat ukon sa mga pispis nga ginapakilala ko nga hindi matinlo. Ang Dios ang nagapakilala nga hindi matinlo. Ini nga hindi matinlo ini kag kung magkaon kamo sini, sa aton pa pwede makaon. Pero hindi lang pagpakaunon, no? Kung magkaon kamo sini, mangindi matinlo kamo. Mangindili hinlo kamo. Kung mukaon jud ta, mahimo kita nga dili hinlo. So, ingon sa Biblia. Kamo kinahanglan mangin akon lamang kamo. Ang gusto sa Ginoo nga kita ang katong mga Israelinhon mangin iya lang gid. Tungod kay ako amo ang Ginoo nga inyo Dios kag balaan ako. Siling sa Ginoo balaan siya. Ginpain ko kamo gikan sa iban nga mga kapungsuran. Agud nga mangin akon lamang kamo. Nawa ang Dios nagpain sining mga katawhan nga mga Hebrohanon, mga Israelinhon, kay para mangin iya lang gid sila. Mangin iya lang gid sila. So ang lastaran ani mga ang dili pagpakaunon ang katawhan sa Dios nga mga Israelinhon ug mga Hebrohanon. Mao ang dili pagpakaunon. Sabta nato Unya, kay moingon na po ng uban karon nga ate, wala tay labot nga mga hintil kay mga Israelinhon lang ang gisultian niya na. Mao na nga ato nga daan nga ipasabot nga ang gisultian niini mga Israelinhon. Kaya wala pa may Pilipino ni anang panahuna. Wala pa Pilipino ni anang panahuna. Maunang tinuod mga higala o mga igsoon. So, mainom ka og painit. Kaya na ako'y painit dire. Pero akong painit na baso nga ginawasudlan. Painit So, karon ingon sa Juan, Kapitulo 8:44. Adunay anak si Satanas pod, din hinininyo ta. Mga anak kamo sa inyong amay nga amo ang yawa, kag buot ninyo sundon ang luyag sang inyo amay. Manugpatay siya halin sa ginsuguran, wala siya sing labot sa kamatuoran halin sang una, tungod kay wala sing kamatuoran sa iya. Kung magbinutig siya, ginahimo lamang niya, ini tungod sa iya kinaugali, tungod kay butigon siya kag amay sang butig. Ang tao sini nga duha ka klase. May mga anak si Satanas dinhi sa kalibutan dinhi nining yuta, kag may iya sa Dios. Ang mga iya sa yawa nga mga anak dinhi sa yuta, wala ni sila gididan, wala ni sila gidilii, wala ni sila pagpugni sa pagkaon sang mga mahigko.
Wala ni sila ginpugni. Ang ginpugngan sa Dios nga magkaon sa mga mahigko ang katawhan lang sa Dios. Kuwata? Ang mga hindi iya sa Dios adto nga panahon ginapamatay gani. Ang Dios ang nagasugo nga pamatyon ni sila. Ang nagapatay ang mga Israelinhon. Ang mga Israelinhon ug ang mga Hebrewanon, mauni sila ang katawhan sa Dios ug mauni sila ang ginagamit sa Ginoo sa pagpamatay niining mga tawhana sa mga dili iya, sa mga hindi iya katawhan. Amana nga kung sa hilunggo pa wala niya labot ang Dios ni mga tawo nga hindi iya. Kung magkaon man sila ya sa mga mahigko, wala sang pakialam ang Dios sa ila. Ginapakaon na sila. Ang gipugnan sa Dios nga magkaon sa mga mahigko, ang iya lang katawhan. Ang mga Israelinhon o kung mga Hebrewanon. Okay. Padayon ta mga igsoon. Pero arang ninyo, ingon sa Ilonggo, pero sarang ninyo makaon ang matinlo nga sahi sang sapat sa katawhan sa Israel. Suno sa Deuteronomio 14:21. Sini niya, pero sarang ninyo makaon ang matinlo nga sahi sang sapat. Hindi kamo magkaon sang bisan ano nga sapat nga napatay. Bisan ang tanan nga matinlo makaon sang katawhan sa Dios. Pero ang mga bisan mga matinlo nga mga sapat, matinlo nga mga mahinlo nga mga mananap, nga pwede makaon kung mamatay nga dili makagawas ang dugo. Namatay ra sa iyang kaugalingon, naghikog sa diha, dili pwede makakaon ang katawhan sa Dios. Bisan ano nga sapat nga napatay, ihatag ninyo ini sa mga dumuluong sa iban nga translation sa Biblia, hintil. Sa mga hintil, dumuluong nga naga-istar, upod sa inyo, ukon ibaligya ninyo ini sa iban, o sa iban nga mga dumuluong pero kamo iya sang Ginoo nga inyo Dios, mga tawo kamo niya. So ang katawhan sa Dios ya hindi pwede magkaon, dili pwede mukaon. Ang katawhan sa Dios, yadtong panahon na ang Israelinhon dili gyud pwede pakaunon sa mga higko, sa mga hugaw. Pero ang mga hintil, wala sila pugni. Pwede mukaon og mga hugaw ang mga hintil. Nganuman, kay dili man sila iya sa Dios. Diha niya anang panahuna, ang mga mananap nga namatay, nga wala makagawas ang dugo. Mayong buntag, good morning sa kay Elizabeth kay Tano Carion. Mayong aga, igsuon. Utod, mayong aga. Kamusta? Pwede nga ihatag sa mga hintil ang mga sapat nga napatay sa iya lang kaugalingon, o mga mananap nga namatay sa iyang kaugalingon lamang. O dili kaha, o hindi gani, pwede nga ibaligya. Tanawa ha? Pwede ibaligya sa mga hintil. Kaya may halimbawa, gabuhi ka sang baka, gabuhi ka karbaw, ng mga sapat, mga tinlo, makaon na siya. Pero, kung napatay siya sa iya lang kaugalingon, nga wala makagwa ang dugo, hindi na pwede magkaon ang katawhan sa Dios sina nga panahon. Hindi na pwede mukaon ang katawhan sa Dios niya ng panahon na, niya ng mananapa. So, para makabawi,
kay dili maalakansi ka kay naa kay kapital diha, ibaligya. Total ang mukaon ni ana dili man iya sa Dios nga katawhan. Ha? Total mukaon lamang gihapon ang katawhan nga dili iya sa Dios. So ibaligya sa ila. Ang Biblia nagsulti ana. No, Biblia ang nagsulti. Ang nagsulti ni ana nga ang mga mahugaw nga mga mananap nga dili pwede makaon kadtong pareho sa mga namatay, pareho lang na sila sa mga hugaw nga mananap kadtong namatay kay hugaw na siya. Dili pwede pakaon sa Ginoo kay wala makagawas ang dugo. So ang sulti sa Biblia ihatag kung walay kapital. Pero kung may kapital, kag maalakansi ka, pwede nimo ibaligya. Pwede nimo ibaligya sa mga nagakaon. Kay nga naman nga ipakaunon raman ang dili iya sa Dios nga katawhan. Kay ang tinuod mga igsoon, walay labot ang Dios ni anang mga tawhana. Kay sa unang panahon ginapamatay man gani na. So, laglagon manggihapon na sila. Pagkaunon ro sila, kay laglagon manggihapon sila pag-abot sa Ginoo. Laglagon na sila. So, wala sila didi. Ang gidid-an ni ana ang katawhan sa Dios. Nining ulahing panahon, nining atong panahon karon. Kaya ang Israelinhon wala naman, galing kay ang maayong balita, giwali man sa tibuok kalibutan, sumala sa Mateo 24:14, iwali ang mayong balita sa tibuok kalibutan, nga ang tanang tao ang mayong balita nga ginasulti diha mga higala, mga igsoon, nga ang bisag kinsa nga mudawat sa Dios maluwas. O ang bisag kinsa unsaon nato nga mahimo kita nga katawhan sa Dios, unsaon nato nga mahimo kita nga anak sa Dios. Niya Una nga Korinto 6:17 pakadto 18, busa guwa kamo halin sa ila. Mugawas kita gikan sa mga dili iya sa Dios. Kag magpain kamo halin sa ila. Nagsiling ang Ginoo, Ginoo ang nagsiling. Kag hindi na kamo magtandog sang mga mahigko, sang mga mahigko. Hindi na kamo magtandog sing mga mahigko. Mo nang gihambal ka, mga mahigko. Dayon, anong gihambal? Kag dawaton ko kamo kag mahimo ninyo nga amay ako, kag kamo mahimo nga mga anak nga lalaki kag mga anak nga babayi. Nagsiling ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Ang nagsiling ang Dios. Ang nagsiling ang Dios. So, ari ang pamangkot, akong hatagan sing pagtagad kadali. Di ayhan sala, kay ang kwarta gamiton mo man, yapon halin sa sapat nga wala makaguwa ang dugo. Sakto. Ang Dios nakabalo, ang gidili dira ang pagkaon. Ang kwarta, hindi naman to higko. Tinlo na to ang kwarta. Amo gani nga ibaligya, ang Dios ang nagsugo nga ibaligya. Kabalo ka, bisan pug nga nimo ning mga tao nga hindi iya sa Dios, sa pagkaon sa mga higko, makaon lang gyapon na sila. Bisan ang pulong na sa Dios mismo ang basahon mo sa ila, ang magahambal, hindi mangyapon na sila magpati. No, hindi mangyapon na sila magpati. So, ang Dios, kung sa una nga panahon, ang Dios mismo nagasugo sa iya katawhan nga pamatyon ina sila. Pamatyon na sila. Pero sa karon, hindi pa sila patyon san o pa pag-abot pa sa Ginoo.
So, ang Ginoo naghambal nga ibaligya bisan pagani ang mga isda, magkuha ka sang isda, magpampangmukot ka dayon may maapil nga mga hindi makaon. Pwede pagani nimo na ipanghatag sa mga dili katawhan sa Dios. Pwede pa ibaligya. Nga man, wala man nimo nagituyo sa pagkuha. Wala nimo nagituyo nga kwaon dalon nimo na. So, ang gidid-an, ang gipugngan, ang gidilian sa pagkaon sa higko, ang katawhan lang sa Dios. Katawhan lang sa Dios ang gidilian. Ang mga hindi iya sa Dios nga katawhan, ginapakaon lang. Wala sila pagpugni sa Dios nga magkaon. Ginapakaon lang sila. Pero, kung hindi sila magbiya sina nga mga butang, sigurado gid nga hindi din sila maluwas. Sigurado gid nga sunugon sila. Sunugon sila. Pag-abot sa panahon, pag-abot ni Ginoong Hesus, laglagon sila tanan. Karon, paano sila mahimo kining mga nagakaon sa higko, kining mga dili katawhan sa Dios sa karon nga panahon? Kaya ang katawhan sa Dios nagatuman susugo og nagatuo kay Hesus diha sa pinadayag o bugna kapitulo 14 bersikulo 12. Nagatuman susugo kag nagatuo kay Hesus. So isa sa mga sugo sa Dios ang dili ang hindi pagkaon sa mga higko. Dios ang nagsugo sina. So, isa pa nagatuo kay Hesus. Karon, paano sila mahimo nga katawhan sa Dios? Gihambal sa unang Korinto 6:17 pakadto 18, kung magabiya sila sa pagkaon sa mga pagtandog sa mga higko, dawaton sila sa Dios ug mahimo na sila nga anak sa Dios. Sa panahon nga mangin anak na sila sa Dios, diha na musugod nga dili na sila pakaunon sa mga hugaw. Kay dili gusto ang Dios nga ang mga katawhan niya malaglag. Dili gusto ang Dios nga iyang katawhan dili maluwas. Sa panahon nga dawaton ka sa Dios, kung sa atong panahon karon gitawag na siya nga ampon. Ampon daw sagop lang ta. Kung sa panahon ni Pablo, silingon ni Pablo, gigrafting ta, gisumpay ta. Gisumpay ta sa crafting o grafting. Hindi ko paano anak kung saan ang termino anak. Basta gisumpay ta sa tinuod nga olibo. Ang Israel ang tinuod nga katawhan sa Dios. Kita nga mga hintil, kaniadto wala gyud tay labot. Gisumpay rata. Kung ang katawhan sa Israel nagmatinumanon, ug unya na ay kulang sa ilaha, ug gisalikway sila sa Dios tungod sa ilang pagkamalinapason, mas labi na gyud ta kung maglapas ta. Dili na gyud ta maluwas. So, mahimo lamang kita nga katawhan sa Dios kung biyaan nato ang pagkaon sa mga hugaw, o dawaton kita sa Dios, mahimo kita nga ni iyang mga anak, o mga anak nga babayi, anak nga lalaki. Diha ni anak, kung anak ka na sa Dios, dili ka na mukaon sa hugaw. O dili na ka mukaon sa mga hugaw. Kay ni anang panahon na ang imong lawas, mahimo na nga templo sa balaan nga espiritu. Unang Korinto 3:16. Mahimo na nga templo sa Dios, sa balaan nga espiritu. O kung templo ang imong lawas, imong hugaw-hugawan, ingon dito ganiha sa atong gibasa,
ang atong lawas balaan, mahugawan, nga atong lawas mahugawan kung mukaon kita og mga hugaw. Mao na nga ang dili iya katawhan sa Dios, wala na sila didi, ginapakaon na sila. O, pakaon na sila og mga hugaw. Pero walay maluwas nga dili iya sa Dios. Mao na ang problema. Kay walay maluwas nga dili iya sa Dios. Ato pa kung dili ka iya sa Dios, nagakaon ra ka sa mga mahugaw nga mga mananap, kay wala man ka pagdid-i, kay dili man ka iya sa Dios, sigurado nga dili gyud ka maluwas. Sigurado gyud nga dili ka maluwas. Nya, unsa ang mahitabo sa imuha kung nagakaon ka sa mga hugaw? Sa ato pa, walay labot ang Dios sa imuha. Wala man kaniya pugni. Bitaw kung imong anak, nakahibalo ka nga ang imong anak madelikaduhan, ikaw gid siyang pugnan, kay anak nimo na. Dipinsahan nimo ang imong anak. Pero kung dili imong anak, wala kay labot. Dili ka pwede ka pugong diha. Basig pag pugong nimo diha, sumbalikan ka pa, balikan ka pa. Mahimo pa ka nga dautan, mahimo ka, ikaw pa ang lain. Imo hambala ng bata sang iban, o ito, hindi magkadto sa baylihan, hindi magpanugal to, hindi magpanigarilyo to. Masiling na siya karon nga, ano labot mo sa akon? Ano labot mo sa akon? Way ka gid, sumahimo. Imo ni kwarta ginabakalaw. Imo haning kwarta ginapalit sa bisyo. Wala gani ka pugong akong tatay, ikaw pa. Na, naglain na hinuon. Muna, kung dili iya sa Dios, wala gyud dili gyud mo pugong ang Dios ni anang mga tawhana sa pagkaon sa mga dili hinlo. Wala gyud na siya. So ingon diha, kayari karon ang Ginoo magaabot ban sa kalayo. Kag ang iya mga karo mangin kaangay sang buhawi, agod sa paghatag sang iya kaakig upod sang kabangis, kag ang iya mga pagbadlong upod sa mga kalayo, kay pinaagi sa kalayo ang Ginoo magapahamtang sa iya paghukom, kag pinaagi sa iya mga espada, kag madamo ang iya mapatay. Dito di lang sa hugaw nga ginakaon, pati aton ugali nga hugaw dapat limpyo, kay wala sang saka sa langit ngan makasasala. O isa pa na, hindi lang man magkadto ka sa Amerika, hindi lang kay visa ang imo kinahanglan. Kumpletuhon nimo, hindi ka makakuha sang visa, hindi ka makakuha sang passport kung wala imo birth certificate, wala imo nga baptismal. Hindi ka makakuha. Kumpletuhon mo na, natural nasakto gina siya. Bisan nibutang lang nimo sa pagbiyahe nimo kadto sa Amerika, hindi ka makalakat sa Amerika. Hindi man ka makakuha sang visa, hindi man ka makakuha sang passport nimo kung hindi mo kompleto ang imo mga requirements. Kompletuhon nimo. Antes ka makakuha sang visa, antes ka makakuha sang imo passport, kag makakuha sang visa. Bisan may passport ka na o may visa ka na, kung wala ka kwarta, nga ibakal sang ticket, hindi gyapon ka makalakat. Kinahanglan kompleto. So, mo na, isa lang sa mga gikinahanglan nga tumanon sang katawhan sa Dios ang hindi pagkaon sang mga higko. Isa lang na siya. Nga aman, kay ang tanan dira sa aton pa, kung mahimo ka na tawo sa Dios, mahimo ka na nga anak sa Dios, ang mga anak sa Dios, pinasahi na sila nga katawhan, nagamatino na sila sa Dios.
nagatuo sila sa Dios, kag nagatuman susugo sa Dios, kag nagatuo na sila kay Hesus. So kung si Kristo naa sa imong kinabuhi, gisuklob si Kristo sa imong kinabuhi, imo nagisuklob si Kristo, gitawag ka na nga Kristohanon. Bag-o ka na nga tinuga, bag-o ka na nga binuhat. Ang daan ni agi na, born again ka na. Born again ka na. Nanuman ang Galasya nagsulti, ang gibautismuhan kay Kristo, gibautismuhan sa iyang kamatayon. Unya, gisukluban kita og Kristo. So bag-o na kita nga, tinuga nga binuhat, born again. Dili together again ha. Dili together again, born again. Nga naman, igsoon. Kaya daghang nagaangkon nga iya na sa Dios, kaniadto, sa dili pa sila katawhan kuno sa Dios, nagakaon sila sa mga hugaw, baboy, ilaga, ering, o kung sa padiha nga mga mahugaw nga mga mananap, ang ilang pagsimba Domingo, ang tanan nga mga ginadili o kira, bisyo na aratanan, ang ilang mga baba kung magsulti na aragyapon ang mga pamalikas, pagkatapos nga na bautismuhan na sila, nahimo na sila nga born again, mawalang gihapon. Ang bisag unsang masulod sa baba, kaon lang gyapon. Ang tanan nga mga bisyo na ara gihapon, Domingo ra gihapon ang pagsimba, lapas ra gihapon sa kasuguan sa Dios, dili na born again. Together again na. O, dili na born again, together again. Walay na bag-o sa iyang kinabuhi. Ang nabag-o diha, huna-huna lang niya. Huna-huna ragyod ang nabag-o. Nga naman, naghuna-huna siya nga iya na siya sa Dios, pero ang sa pagkatinuo, dili siya iya sa Dios. Nga naman, ang dili katawhan sa Dios, sa ato pa, wala gyud sila pugni sa pagkaon sa hugaw. Gakaon na sila. Salamat. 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 So, mauna, dili lang kay ang pagkaon ang gisulti diha, pero ang nagakaon sa mga hugaw, magdungan sila paglaglag sa katapusan. Sunugon sila tanan ang nagakaon sa ilaga, ering, baboy. Sunugon gini sila, dili gini sila maluwas. Ngano man, dili man ni iya sa Dios. Laglagon man ni sila. So ang dili iya sa Dios, dili gyud maluwas. Dili gyud maluwas. Bisag unsaon nato huna-huna nga iya ko sa Dios, gaampo ta sige, dili biya tanang nga nagaampo maluwas. Dili biya tanang nga nagatawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mateo 7:21, dili ang tanan nga nagatawag Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kung dili ang nagatuman. Yan ang panahon na, daghan unya ang maingon, dili ba Ginoo sa imong ngalan, nagbuhat mig dagko nga mga milagro, nagpalayas mig mga yawa, nag-ayo mig mga balakianon. Pero unsaan tubag sa Ginoo niya ang panahon na, pahawa magbubuhat og dautan, wala ako makaila kanin niyo. Mo na ang delikado, kung atong huna-huna, naghuna-huna lang ta nga maluwas na ta, naghuna-huna lang ta nga iya na ta sa Dios, pero di ay dili ang pagkatinuo, dili ta iya sa Dios. Ngano man, wala man kadid-i sa Ginoo, gipakaon ra man gihapon kag hugaw. Kay kung iya ka na sa Ginoo, konsensyahon ka na naa na ang pagbati diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios dili gusto mo kaon, dili gusto nga mukaon ka sa hugaw nga mga mananap. Nga naman, ang tinungdan ni ana, nga doon wala ka makahibalo sa kamatuuran, nga gidili ang pagkaon sa mga hugaw, tungod sa mga pangulo, sa mga leader, sumala sa Ezekiel 22:26. Wala nila pang itudlo ang kamatuuran. Wala pang itudlo ang balaan o dili balaan. Walay katuha, walay gibutang nga utlanan sa balaan ug dili balaan, sa hugaw ug sa dili hugaw. Wala nila pagpasabta ang mga tao sa hugaw ug dili hugaw. Ang mga pangulo ang may sala. Unsa pa? Giila pag yung gitaptapan ang mga mata.
o sa mga tao para dili makakita sa adlaw nga igpapahulay. Gilipdan. Mao na nga daghan kayong mga tao nga nagatuo nga kuno nga iya sila sa Dios. Pero nagalapas sa adlaw nga igpapahulay, nagalapas sa ikapitong adlaw nga mao Sabado. Gipalabi pa nila ang Domingo nga gibuhat ni Constantino. Nga gihimo nga adlaw nga inugsimba ni Constantino nitong Marso 7, 321 ug unya gibalaan sa konsilyo sa Laodicea niadtong 336. Mao ang gipalabi ang iya sa tawo nga igpapahulay o gibutang diha sa ikatulo nga sugo sa Roman Catholic nga kasuguan. Mao ang gipalabi. Ang napulo ka sugo nga iya sa Dios dilapas na hinuon. Ang adlaw nga igpapahulay nga ikaupat nga sugo gilapas na hinuon. Kay nga naman tungod sa mga pangulo, mga leader nga nagbuhat ni ana, mao nang hinungdan nga ang tao nagahimo sa paglapas. Pero ang tanang tao kinahanglan walihan pahibaluon mao na gani nga ingon diha sa Mateo 24:14 kinahanglan iwali ang mga balita sa tibuok kalibutan bilang pagpaandam sa tanan unya moabot ang katapusan. Paandaman ng tao, pahibaluon ng tao. Mga ato din ginabuhat, ginasugilon na nato ang kamaturan. Ginasugilon na nato ang kamaturan para ang tao mapaandaman lamang. Kung dili siya motuo, yan na problema. Importante na paandaman siya. Importante na suginlan siya kung unsa ang tinuod. Nga walay maluwas, nga dili iya sa Dios. Unya, sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Ang tanan nga nagakaon sa hugaw, magdungan sila pagkasunog, pagkalaglag sa katapusan. So, daghang salamat mga higala ug mga igsoon. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Salamat kayo kay Elmer Pilayo sa imong pagtanaw sa ato, pagtanaw ug pag-upod sa aton samtang kita nagatuon sa pulong sa Dios. Kabayunta nga ang Dios magapakamaayo sa tanan nga makakita sini. Kag makahatag ini sang dugang pa nga pagpalig-on sa aton pag-alagad labi na gid samtang nagahulat kami kita sa malapit nga pagbalik sang Ginoo. So aton ini nga pagatapuson ang pagtuon pinaagi sa pag-ampo. Gamhanan silimbahon na mga Dios, salamat sini nga kaagahon, salamat sa mensahe nga amon natun-an kabay pa magapabilin sa amon hunahuna kag kasing-kasing. Kami mahimo nga handa sa pagsugat sa imo kung ikaw na magbalik sa sini nga kalibutan. Salamat o Dios nga ikaw magasabat sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Damong salamat mga igala, mga igsoon sa inyong pagtanaw, sa inyong pag-upod kag tanaw sa sini nga video hangtod sa sunod nga pagtuon ang Dios magapanalangin sa inyo tanan.